Sinsya na gid mo mga igsuon kaya ang signal nawa. So akong padayon nun, mabalik ko no sa akong gipaambit na pulong sa Ginoo dili sa suwat sa Lucas 17, 11 padulong nga rin sa 19 mga igsuon. Putol lang ako ang live tungod sa hinay nga signal. Pan kun kini dili gyapon magkadimao, dili ko na lang siya live. So usbon ko sa tanan magatan-aw. Good morning ug ako manghinaot nga naa mo sa maayong kahimtang. Ang pulong sa Ginoo nga akong ipaambit karon alang sa matag usa dinhi sa suwat sa Lucas 17:11 padulong nga rin sa 19. Naghisgot kini mga igsuon sa napulo ka sanlahon. Ako pagkabasahon. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, niagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea, samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay. Gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og nagninggit, Jesus, pagtutudlo kaluy in taon kami. Nakita sila ni Jesus ug giingnan, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya, mibalik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiila ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa Marianohon katong tawhana, unya miingon si Jesus, dili ba napulo man ka tawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam, nganong kiniramang langyaw ang nibalik aron sa pagpasalamat. Umiingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Thank you Lord, salamat kining takna sa kabuntagon. Panalangini kining imong mga pulong, gamita ang akong baba, tagay ko kaalam niini. Giyahi ko God, wala ko'y mahimo kuno lang ka. Lord God, bisan sa disturbo Lord God, ako nagahangyo nga ikaw God magagapos ug magaparalyze sa buhat sa yawa nga di makasamo gikas pagsugod hangtod sa pagtapos. Tagay ko God og kaalam ug ang tanan nga magapamati niini imong panalanginan pinaagi sa imong mga pulong in the name of Jesus Christ. Amen. So mga igsuon, kining napulo ka sanlahon naagian ni Jesus. Sa dihang naagian sila ni Jesus, naninggit sila, Jesus magtutudlo kaluy in taon kami. Sa laktod nga pagkasulti, giingnan sila ni Jesus, lakaw pahiling kamo sa mga pari. Sa laktod nga pagkasulti, nanlakaw sila. Doapan adunay usa nga nakamatikod nga naayos siya, nibalik siya kang Jesus. Nihapa siya sa tiila ni Jesus ug nagpasalamat. Sumatod pa ni Jesus, asa naman ang siyam? Usa raman ang nahibalik. Sa Marianhon kining tawhana, langyaw kining tawhana. Apan nibalik siya ug nagpasalamat. Buti pasabot, kining tawhana walay kalabutan sa Dios. Walay kalabutan ni Jesus. Walay apil sa kaluwasan. Apan niabot sa iyaha ang kaluwasan, dili niya gitan-aw ang iyahang katribo. So nagpasalamat siya sa Dios, nagdaig siya sa kusog nga tingog ug nagpasalamat. Mga igsuon, ang sanla usa ka ngilngig nga sakit nga mananakot ug gidirian sa tanan, halos ang tanan mahadlok pag dunay sanla. Tungod kay kining sanla, usa kini ka tunglo, usa kini ka sakit nga kun anaa man ni diha sa mga tao, kining tawhana i-separate kini siya. Kung ang COVID mananakod man, kahadlokan man ang COVID, maski kahadlokan ang sanla. Tungod kay ang sanla makita nimo nga diha sa tao nga lain na tanaw nang yang lawas daw nalata na. Mao ni ang napulo ka tao. Kining sanla mangigsuon do na ni siya separate nga butangan. Sama sa Cebu dunay mga sanlahon sa unang panahon nga gi-separate sila og butang diha sa leprosaryum. Sa gawas sa nasod do na puy gibutangan dito sa mga tao nga mga sanlahon sa panahon ni Jesus Christ. Kanang gitawag og Patmos. Mabasa nato di sa pinadayag 1 bersikulo 9. Mao na ang dapit nga gilawayan sa kang Juan, dito si Juan gibutang tungod kay sa mga tao
dili nila makaayo nga naa si Juan tungod kay si Juan nagsultis matuod. Mao na nga dunay mga tao usahay nga kung magsulti ka sa matuod, ang tao dili malipay. Sumao na ang butangan sa mga tao nga mga dili na puslan sa kawasan nasod sa unang panahon mao ang Patmos. Apan karong panahon na mga igsuon, dunay mga separate nga butangan kung asa man nga dapit kung kinasanlahon. Nga naman, tungod kay kining sanla usa ka tunglo, usa ka dili maayo nga sakit. Sumuna mga igsuon, sa panahon ni Eliseo, kini si Eliseo usa ka propeta sa Dios didto sa Israel. Og didto sa Syria, dunay usa ka nasod nga adunay usa ka sundalo dito nga ginganlan og Naaman. Kini si Naaman usa ka sundalo nga isog apan siya sanlahon. Makita na to mga igsuon ang iyang istorya dinha sa 2 Hari kapitulo 5:1 padulong ato sa 27 taas ning iyang istorya ako lang niya summarize. Sa diha nga nakabihag ang Syria og usa ka dalaga, usa ka kabataan dalaga nga gikan sa Israel. So iya giingnan ang hari. Kini usa ka sundalo sa Aman, usa ka sanlahon kung makaatulong siya sa Israel. Mamayo gid kini sanla kay adunay propeta sa Dios dito. Sa latud nga pagkasulti, naadto gyud si Naaman sa Israel. Nagdala siya og daghang mga halad. Pan migsuo sa pagbuot niya sa balay ni Eliseo, usa ka propeta sa Dios. Wala siya padayon na. Sugingnan siya ni Eliseo. Lakaw ngadto sa Jordan. Tunlob sa makapito aron ka mamaayo. So ang nahitabo ni reklamo si Naaman matud pa niya. Kabati sa dagat sa tubig sa Jordan. Hugaw ang tubig sa Jordan. Andito sa Syria kadaghang tubig nga nindot dito. Nganong adto mangyuko dito mo adto. Nasuko si Naaman og matud pa niya nagtuo ko nga ayuhon ko niya og iwarawaral niya iyang kamot. Patuon man hinuong ko sa Jordan. Sa laktod nga pagkasulti nagdumili si Naaman. Apan giingnan siya sa usa ka batan-ong babae. Ug sulayan diini mo ang gisulti sa propeta. Sa laktod nga pagkasulti nilakaw si Naaman. Sa dihang nilakaw si Naaman nintunlob siya sa makapito dito sa Jordan. Sa dihang nitunlob siya sa makapito ang iyahang panit, daw panit sa bata. Nahurot og kahunlos ang iyang sanla. So tungod kay nalipay siya nga naayos siya mga igsuon siyang sanla. Tungod kay ang sanla usa ka tunglo. Usa ka maldisyon. Nimbalik siya ngadto sa kang Eliseo. Ug nagdala siya nagkalain-laing mga halad para sa pagpasalamat tungod kay giayos siya ni Eliseo. Apan mga igsuon sa pag-abot niya dito sa kang Eliseo, sa kadaghan sa mga halad, mga bulawan, mga kwarta yang gihalad walay gidawat si Eliseo. Ngano man? Kay para ni Eliseo dili siya mo'y nakaayo kun dili ang Dios. Sumatud pa, gihatag niya sa kang Eliseo tungod kay naayos siya. So ang tanan mga igsuon gibalibaran ni Eliseo ang tanan niyang dala. Sa laktod nga pagkasulti ni pauli siya. Sa dihang ni uli siya, tungod kay kining propeta sa Dios nga si Eliseo, adunay usa ka bata-bata, luyo-luyo, nga ginganlan siya og Gihasi. Si Gihasi nagpaminaw lang sa gisulti sa propeta og ni Naaman. Sa dihang nakalakaw na si Naaman mopauli dala ang mga halad. Si Gihasi naghuna-huna nga iyahang kuhaon ang halad nga gi-offer. Sa laktod nga pagkasulti didto na sa layo si Naaman.
iyahang gigukod. Matud pa niya din sa bersikulo 20, akong pagkabasahon gamay lang. 2 Hari 5 bersikulo 20, siga si miingon nga nung wala man dawatas sa akong agalon ang gasa ni Naaman. Apason ko siya og mangayo ako kaniya bisan unsa. Busa giapas si Gasi si Naaman og sa pagkakita ni Naaman nga may tao nga nag-apas kaniya, nanaog siya sa karwahe aron pagsugat sa maong tao. Miingon si Naaman, may daotan bang nahitabo? Mitubang si Gasi, wala man, gisugo ako sa akong agalon sa pagsulti kanimo nga may miabot kaniya nga 2 ka batan-ong propeta gikan sa bukid sa Ephraim, og naghangyo siya nga hatagan mo silag 3,000 ka buok plata og 2 ka mahalong besti. Si Naaman miingon, ani ay 6,000 ka buok plata. Gisulod kini ni Naaman sa 2 ka puntil. Lakip ang 2 ka mahalong besti og iyang gipahatud sa 2 niya kasulugon. Sa pag-abot nila sa bungtod nga gipuy-an ni Eliseo, gikuha ni Gehazi ang gidala sa sulod sa balay o gidala sa gipasulod sa balay o gipalakaw niya ang 2 kasulugoon ni Naaman. Pagbalik niya sa balay, gipangutana siya ni Eliseo, diin ka man, Gehazi? Siya mitubag, diri raman. Apan si Eliseo miingon kaniya, didto uban kanimo ang akong espiritu sa dihang nanaog si Naaman sa iyahang karwahe aron sa pagsugat kanimo. Dili kini panahon sa pagdawat og plata og mga biste, tanaman sa mga olibo og kaparasan, mga karnero, mga baka og mga sulugon. Busa mutakboy kanimo og sa imong kaliwatan ang sanla ni Naaman hangtod sa kahangturan. Mipahawa si Gehazi nga usa na kasanlahon og naputi siya ingon sa iyo. Mga igsoon, kini si Gehazi nga usa ka sumusunod ni Eliseo nahaylo sa kwarta. Sa diha nga nakita niya nga kadaghan nga anging ihatag, nagbuot-buot siya. Suninaog siya iyang gigukod si Naaman. Sa lakod nga pagkasulti, gihatagan siya ni Naaman. Mga igsuon, ang sakit ni Naaman nintakboy diha kaniya. Tungod kay ang maong sakit, usa ka mananakon. Mga igsuon, ang maong istorya nagrepresentar sa matag tao karon nga adunay mga sakit nga mananakon. Mga igsuon, sa pisikal nga mga sakit mao kini ang sanla nga mananakon. Labaw pa ni siya sa COVID. Ang COVID gipalamian lang nila og maayo. Apan sa ako dili na tinuod. Kung tinuod man gani dili na nakalala nga ang kwarta sa gobyerno mo'y gihurot. So mao na mga kining sanla gikan pa sa before Christ hantod sa atong panahon karon mao ni ang sakit nga tunglo. So sa laktod nga pagkasulti, ang bata-bata niya nga si Gehazi ni pahawa sa iyang agalon ug ang sanla ni tapot niya og sa iyang mga kaliwatan. Mga igsuon, ang buti pasabot nining maong istorya. Kung ikaw adunay gibuhat nga dili maayo atubangan sa Ginoo, dili lang ikaw ang maalaot, hasta ang imong kaliwatan. Sama sa gibuhat ni Gehazi, nitakboy sa tanan niyang kaliwatan ang sanla, apan si Gehazi lang ang usa ang nagbuhat. Muna mga igsuon nga nagpahinumdom ang maong istorya sa matag usa karon. Sama nining usa ka sanlahon nga naayo na unta siya siyang sanla. O kining napulo na ayo na sila apan usa lang ang nibalik ug nagpasalamat sa Ginoo. Mga igsuon, kita aduna tay sakit espirituhanon nga labaw pa sa sanla. Kung unsa may atong masunod sa atong mga ginikanan, maopoy atong nasunod. Tungod kay kanang maong sakit, inheritance
kanunay nga nagpakalat sa matag pamilya. Kung ang atong ginikanan wala makaila sa Dios, posible nga kita dili pod makaila sa Dios. Tungod kay maoy among kaliwat nga kami nagsimba sa dili tinuod nga Dios. Mga igsuon kining usa ka Samarianhon, sa dihang naagian ni Jesus, naayos siya. So ang iyahang gibuhat sa dihang naayos siya, nibalik siya, nagdaig siya sa kusog na tingog ug nagpasalamat siya sa Dios. Bisan siya wala untay kalabutan ni Jesus. Mga igsuon, kitang tanan nga mga tao karon nga ni Asya, wala tay kalabutan sa kaluwasan sama sa usa ka Samarianhon. Aduna tay sakit nga nasunod sa atong mga apuhan nga labaw pa sa sanla nga magdala nato sa kalaglagan. Apan mga igsuon, ang pulong sa Dios karon naagi diha kanimo. Apan pwede nga dili kini magpulos kung ikaw dili mo sunod. Sama ni gihasi nga wala mo sunod sa iyang agalon. Mga igsuon, og imong tan-aw ng istorya ni Eliseo. Nagsunod siya sa kang Elias. Samtang nagsunod siya sa kang Elias, siya nagapamulong, giingnan siya ni Elias. Eliseo, bilin ka lang dinhi. Kay moadto ko sa Gilgal. Matod pa ni Eliseo, samtang buhi ang Dios ug ikaw buhi, dili ko bubiya kanimo. Tulo ka bisis siya nga gisultihan ni Elias. Sa laktod nga pagkasulti, giingnan siya ni Elias. Unsa bay imong gusto nga akong buhaton? Sumatod pa ni Eliseo, gusto ko nga maako sa duha ka pilo ang imong gahom. Sumatod pa ni Elias, lisod ka ng imong gipangayo. Apan mahitabo kini, kung makita mo nga kuhaon ako sa Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti, nakita ni Eliseo. Muna yung gingon dia sa Juan 3:3, walay makakita sa gingharian sa langit. Gawas kung siya matao pag-usap. Limpyo ang iyang pagkatao. Nakita niya si Elias sa laktod nga pagkasulti. Doble ang gahom ni Eliseo nga nadawat sa iyang pagsunod sa iyang agalon nga masinulundon. Mga igsuon, sa panahon ni Eliseo, nagsunod kaniya, mao si Gihasi. Apan dili siya honest nga pagkatao, mahaylo lang siya sa kwarta. Nakita niya nga ang mga butang nining kalibutan na maayo ug apan gibalibaran sa akong agalon. So gimahal niya ang kwarta. Apan mga igsuon, kun dili dayta mosunod sa Ginoo, ang atong madawat tunglo, lakip ang atong kaliwatan. So ang nahitabo, nahaylo siya sa kwarta. Muna mga igsuon, doon ay giingon niya diha ni San Pablo sa 1 Timoteo 6:10. Ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Mao'y nahitabo sa kang Gihasi, ang nahitabo sa iya, imbis panalangin untang ihatag ni Eliseo. Ang iyang nadawat, mao ang sanla ni Naaman. Mao ang tunglo nagikan ni Naaman. So muna mga igsuon, kita nga mga wala nang alagad sa Ginoo, aduna tay sanla sa atong espiritual nga pwede lang ang Dios lang ang makaayo. Karon mga igsuon, na agi ang pulong sa Ginoo diha kanimo. Apan pwede nga dili kini magpulos kung ikaw dili manumpaling. Mga igsuon, sinaaman usa ka sanlahon nga dawla nay paglaom nga maayo. Apan mga igsuon, dunay usa ka babae nga usa ka bihag nga di nakasulti ngadto sa iyahang agalon. Nga kung makaadto lang siya sa propeta sa Dios, maayo gayon siya. Igsuon, kining usa ka babae nagrepresentar karon sa mga nangalagad na sa Ginoo. Nga kung ang imong silingan wala pa mga ayo, wala pa man mabalik sa Ginoo, nagrepresentar sa mga taong sanlahon. Sultihi sila kung ikaw nangalagad na sa Ginoo. Nga dapat mo adto sa Ginoo. Adtua ang pulong sa Ginoo. Asa man ang nagsulti sa pulong sa Ginoo nga naa sa Bible, adtua siya. Sama ni Naaman sa dihang ning adto siya kang Eliseo.
Sa laktod nga pagkasulti, naayos siya igsoon. Sa ako nang giingon, kadaghanan karon sa mga tao wala na masayon. Kung unsang sakita ang naa nila, labaw pa sa sanla. Sakit sa pagkadili matinuhoon. Sakit sa pagkasaputon, sakit sa pagkayaw-yawan. Sakit sa pagkataas sa garbo, dili magpatudlo, labaw pa sa sanla. Labaw pang mananakod kung ikaw dili magpatudlo ang imong anak pod magsunod sama kanimo nga di magpatudlo. Labaw pa sa sanla. Apan mga igsuon sinaaman sa diha nga nakita niya ang iyang kaugalingon nga wala nay kaayuhan. Adunay usa ka batan-on nga taga Israel nga bihag nga nagsulti kun motuo lang sa Ginoo mamaayo gyud. Sa laktod nga pagkasulti mga igsuon, kining maong istorya nagrepresentar sa mga tao nga nasayo dapat musulti ka kung aduna may mga masakiton diya silang espiritual karon. Apan kung ikaw nagkinahanglan man og kaayuhan sama ni Naaman, adtua ang Ginoo kung ikaw nakadungog. Pangitaa ang Ginoo samtang hikaplagan pa siya. Kung ikaw nag-alagad naman sa Ginoo, kining ikatulo mga igsuon mao si Gehazi, nag-alagad na siya diha sa Ginoo apan mahigugmaon sa salapi. Siguruha nga dili mabalhin ang sakit ni Naaman diha kanimo. Sama ni Gehazi, imbis panalangin ang iyang madawat gikan kang Eliseo, ang tunglo mao iyahang nadawat. Mga igsuon, dunay istorya, honesty the best policy, sabi nila. Tinuod mga igsuon, dunay usa ka managtiayon dina sa buhat 5:1 padulong sa 10 nga ginganlan si Ananias ug si Sapphira. Mga igsuon, kining pamilyaha magkasinabot dayon sila kun doon na sila'y buhatong dautan. Sa diha nga nagbaligya sila sa ilahang kabutangan, ilahang gisaad nga ilang ihatag sa Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti, pagkahali na sa ilahang kabutangan, ilahang gikortihan, wala nila gihatag sa Ginoo. Ang paghatag ngadto sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nagsultis pulong sa Ginoo. Tungod kay ang nagsulti sa pulong sa Ginoo, mao'y nagkinahanglan ni ana dili ang Ginoo. So sa laktod nga pagkasulti, ug atong basahon dinha sa buhat 5:1 padulong sa 10. So giingnan ni Pedro si Ananias. Ananias, maoro ba ni ang inyong halin? Matod pa ni Ananias, maora ka na. Sumatod pa ni Pedro, wala ka naglimbong sa tao kundili sa Dios. Ngano nagpatintal ka man ni Satanas? Sa laktod nga pagkasulti, pagkasulti ni Pedro, namatay siya largo. Tungod kay dili siya kasaligan, dili honest. Sa paglabay sa 3 ka oras ni abot ang iyang asawa. O giingnan sa siya ni Pedro, maora ba ni ang inyong halin? Matod pa siyang asawa, maora ka na ang halin. So nagkasinabot gid mo. Ang imong bana maupay paglubong. Isunod usab ka nila karon sa paglubong. So diha-diha namatay ang iyang asawa o gilubong siya, tupad kang Ananias. Mga igsuon, ang pinakadakong point nining maong istorya. Pag dili ka honest, mo resulta dili maayo sa imong kinabuhi nga labaw pa sa sanla. Mahimo man nga dili ka mamatay karon physically but spiritually namatay ka. Patay ang imong paglaom, patay imong pagtuo, patay imong pagsimba, patay ang imong pagampo dili matubag sa Ginoo. Sama ni Ananias ug ni Sapphira. Mo na mga igsuon, kung ikaw naa na sa Ginoo, honesty, the best policy. Ngano man tungod kay mo balik diha kanimo. Iyang gingon diha sa Galatios sa City, unsay ipugas sa tao mo iyang paganihon. So muna mga igsuon, kung dili man ka honest sa unang panahon doon na kay sakit sa sanla, kinahanglan nga maayo na ang imong sakit. Sama ni Naaman, gitunlob niya sa makapito. Ang pagpalo, ang pagsunod niya sa pulong sa Ginoo, mao'y nakaayo niya. Mao na mga igsuon, kung gusto kag kaayuhan karon sa imong kinabuhi, maayo ang relasyon, maayo ang pinansyal, maayo ang imong physical, maayo ang imong knowledge and wisdom ihatag sa Ginoo. Sunda ang pulong sa Ginoo.
Pag dili nimo masunod ang pulong sa Ginoo, dili panalangin ang imong madawat, kun dili tunglo. Sama sa kanggihasi ang sakit ni Naaman ni takboy diha kaniya. Sama ni Ananias og ni Sapera sa dihang dili sila honest diha sa mga material nga butang, nangamatay sila. So muna mga igsuon nga gikinahanglan sa matag tao, musunod ta kung usay isulti sa atong leader. Sama ni Elias, nagsunod si Eliseo. Nisunod si Eliseo, nituman si Eliseo. Doble ang gihatag diha sa Ginoo sa mga tao nga nagsunod. Sama ni Eliseo. Si Eliseo samtang siga si nagsunod, wala magtarong. Ang resulta, dili panalangin ang dadawat, kundili tunglo. Mo na mangigsoon nga kining maong istorya karon nagrepresentar sa matag tao nga aduna tay nasunod sa atong mga kaapu-apuhan nga labaw pa sa sanla. Ang sakit sa pagkadili matinuhoon nga kung unsay atong namatan maoy atong pakamatyan. Mga igsuon, kung nataw ka nga sanlahon walay pagtuo sa Dios, mamatay ka nga walay pagtuo. Apan karon mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagpaantaw lang diha kanimo. Nagpadungog lang diha kanimo karon. Nga kung ikaw gusto og kaayuhan, sampita siya. Sama sa napulo kasanlahon, sila bisinggit. Kaloy iintawon kami, Jesus, magtutudlo, kaloy iintawon kami. Sumatod pa ni Jesus, lakaw, pahiling kamo dito. Sa laktod nga pagkasulti, diha pa lang sa dana nga ayo na sila. Tungod kay ang gipangita sa Ginoo karon, diha kanimo, dili ang imong relihiyon, kundili ang imong pagsunod diha sa iyahang mga pulong. Sa dihang miingon si Jesus, lakaw, pahiling kamo sa mga pari. Mga igsuon, kining usa nga nakamatikod, wala magpahiling sa pari ni, balik siya ngadto kang Jesus. Og nagpasalamat siya, og nagdaig siya og kusog. Kung ikaw karon naayo na sa imuhang sanla, naayo na sa imuhang nasunod nga mga sakit diha sa imuhang espiritual, basig dili ka makadaig og kusog diha sa Ginoo. Basig dili ka makapasalamat diha sa Ginoo. Basig usa ka ang apil ni ining siyam na wala mo balik sa Dios ug magpasalamat. Apan kung ikaw giayo naman sa Ginoo, wala na laing buhaton mao ang pagbalik diha sa atong buhi nga Dios. Mudaig diha kaniya ug magpasalamat. Muna mangigsuon, ang pulong sa Ginoo nagapahinumdum lang sa matag usa ka nato karon. Ang nahitabo, gipakita lang niya ang usa ka sanlahon nga si Naaman. Sa taas nga panahon nagdaladala siya. Ang usa lang nga nahimo siya nga napansin tungod kay siya usa ka tawo nga sanlahon ug siya isog. Ang tinuod nga isog kamaong mosunod sa sugo. Sama ni Naaman usa ka sundalo nga isog, apan nisunod siya sa sugo sa usa ka batan-on nga babae. Nga kung makaadto lang ang akong agalon sa Israel, adunay propita sa Dios dito, ug mamaayo gid siya. Igsuon, ang tinuod nga isog, mao ang tao nga mopalo sa sugo sa Ginoo. Apan kung ikaw karon naaman sa maayong kahimtang sa imong pisikal, maayo man ang kahimtang sa imong pinansyal, apan dili ka mo duol sa Ginoo, ako moingon kanimo, ang imong katalaw maoy magdala kanimo sa kalaglagan. Mo'y magdala kanimo sa impierno. Tungod kay ang iyang mga pulong gipakita lang sa matag usa karon nga kung ikaw aduna may nasunod nga sakit, sakit nga dili makita sa atong espiritual, sakit sa pagkadili matinuhoon, sakit sa pagkatapulan, sakit sa pagkayawyawan, sakit sa pagkabisyoso, sakit sa pagkapalahubog, sakit sa pagkasugarol, sakit sa pagkadili masinimbahon. Igsuon ako moingon diha kanimo, labaw pa kana sa sanla. Samtang nadungog nimo ning nagsulti, mga igsuon ako moingon diha kanimo. Pag dili ka gusto kaayuhan sa imong sanla, dili ka moadto sa Israel. Sama ni Naaman, ni panaw si Naaman ngadto sa Israel, gikan sa Syria para lang sa kaayuhan. Igsuon ka ng sakit nimo sa pagkadili matinuhoon,
Sakit sa pagkadili mo basa, dili magpatudlo, taas ang garbo. Labaw pa sa sanla, nga anaas kang naaman. Apan kung ikaw gusto og kayuhan, pangitaa ang Ginoo kung kini imong nadunggan kung asa siyang dapita. Ikaw Kristohanon karon, naamang ka nahimutang, naulipon ka man, sama sa usa ka babae nga nahimong bihag. Nabihag ka man sa kawaladon, naulipon ka man sa kawadon. Apan ang imong baba, wala magapos. Kundo na may mga tao diha nga nagmasakiton silang pagtuo. Nagmasakiton silang spiritual. Gayri sila, sultihi sila. Kung makaadto ka lang sa simbahan inig ka Domingo, sigurado nga ang imong sakit sa pagkayawyawan, sakit sa pagkahimalikas, sakit sa pagkaluoran, sakit sa pagkasaputon, sakit sa pagkayawyawan, sakit sa pagkasiluso, silusa, sakit nga dili maayo. Kung moadto lang sa simbahan panahon sa Domingo, nga kanang dili malit, sigurado nga adunay kaayuhan. Mangigsuon ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom sa tanang tao karon. Musugot ta og sa dili aduna tay nasunod nga mga sakit. Kung unsa may man nga nakita nato diha sa atong palibot, mahimong nitakbo diha nato, nitakboy diha nato. Sakit sa pagkaiya-iyahon. Mga igsuon akong gisulti ang sakit sa atong espiritual. Mahimo man nga wala ka nagkasakit karon sa imong pisikal, sama sa sakit ni naaman. Apan nagkinahanglan mga igsuon nga ang atong espiritual ato sang matambalan. Kung sa taas nga panahon wala man ta makaabot sa Israel, sama ni naaman. Tingali mga igsuon, karon ato nang mahinuklog, ato nang mahuna-huna. Ayaw paabuta nga mamatay ka nga masakitan. Iyang gingon mga igsuon sa Ecclesiastes 11:3. Ang kahoy inig katumba adto siya magpabilin. Makita nimo kung muulan kay mo dag-ong. Matud pa niya ang kahoy kun asa matumba adto magpabilin. Kung paabuton mo gani ang hustong panahon, dili ka makapugas og wala gid kay maani. Mga igsuon iyang giingon sa Ecclesiastes 9 bersikulo 4, ang mga buhi may paglaom pa. Mga igsuon kun na ka may sakit karon, sa pag-alagad sa Ginoo nagkamasakiton ka, musimba ka lit, usahay mo umuuna og uli, kanang sakita ipaayo na sa Ginoo. Ayaw paabuta nga daghan pang tao ang musulti nimo para ka maghinulsol. Mahimo man nga wala ka dinhi sa ato magsimba, o anaa man kasalain-lain nga dapit sa kalibutan nga makadungog. Karon ako moingon diha kanimo, kung anaa ka pa sa maayong panghuna-huna, asa man ka nagsimba unsa may signboard nimo, hinumdumi nga dunalay duha nga nag-alagad og Ginoo. Nag-alagad nga naa sa Bible ug nag-alagad nga wala sa Bible. Kay ang Bible mao ang pulong sa Dios. Siguruha ang imong pagpangalagad. Ako moingon diha kanimo, kung sa taas nga panahon nagsimba ka nga pirmi lang late, after this message, ako moingon diha kanimo usba imong kaugalingon. Paniguruha nga di ka malit. Paniguruha nga dili ka mo absent. Paniguruha nga ikaw ang wahing mo uli gikan sa simbahan. Igsuon, sakit man paminawon ang pulong sa Ginoo, apan kini gikinahanglan sa matag usa ka nato. Kung kita nangalagad na, sama sa usa ka batan-on, sa diha nga na himo siyang ulipon, wala ni gisayang ang panahon sa pagsulti. Tungod kay nakita niya nga dunay nagkinahanglan og kaluwasan. So mga igsuon sa tanan ako nga mga kaigsuonan, ug sa tanan nga magatan-aw, mag-observe niini, wala ko nagdala sa inyo og religion. Ang akong gidala ang pulong sa Ginoo. Nga kanunay gipabati sa Ginoo diha sa matag usa. Matud pa niya sa 1 Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanan tao. Siya nagingon mga igsuon diha sa 2 Pedro 3 bersikulo 9. Dili siya maglangan sa iyang saad sama sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailob kay dili siya gusto nga dunay usang malaglag.
kun dili ang tanan makabaton sa paghinulsol. So igsuon, ako manghinaot nga naatay nasabtan sa maong istorya sa sanlahon nga sa diha nga siya naayo, silang napulo na nga ayo apan usa lang ang nibalik sa Ginoo ug nagpasalamat. Mahimo man naramdaman nato ang kaayuhan sa atong pinansyal karon. Naramdaman nato ang kaayo sa atong panlawas karon. Maayo man ang relasyon. Apan pwedeng wala ka mobalik sa Ginoo ug wala ka magpasalamat. Igsuon ako moingon diha kanimo sama sa usa ka sanlahon. Sa ilahang napulo ang siya mula mobalik apan aduna gi usa nga nibalik. Nga nagdahig siya sa Ginoo og kusog ug nagpasalamat siya sa Ginoo. Igsuon, maulang ka na ang iyang gibayad diha sa atong buhi nga Dios. Matod pa niya mga igsuon diha sa Salmo 49 bersikulo 8. Sanglit mahal ang kinabuhi sa tao, wala siya igong salapi nga iyang ikabayad. Giayo ta sa Ginoo. Apan ang atong ikabayad mao lang ang mga pagpasalamat ug mga pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Mao ang pagsunod sa iyang mga pulong. Sa tanan ako nga mga kaigsuonan nga nagtan-aw, ako manghinaot nga naatay gamay nasabtan. Ug sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa sa lain-lain nga dapit, ako moingon kaninyo. Ang pulong sa Ginoo, siya nag-iingon. Hebreo 4:12. Abtik ang iyang mga pulong buhi ug hait pa si espadang duhay sulab. Mangigsuon, mahimo nga ang hait nga pulong sa Ginoo karon mahimo nga dili makadulot diha kanimo kung ikaw mulihay. Apan kung ikaw nakadungog imong ipatara ang imong igdulungog, mahimong budulot kini sa atong kasing-kasing. So sa tanan nga nagtan-aw, usbon ko ako manghinaot nga naatay nasabtan sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa sa ilang tagsa ka panimalay karon, naa silang himutangan. So igsuon, Sister Netigen, good morning. Ug Sister Janice Sansis Baltimore diha sa Manila, good morning. Matod pa niya, maayong buntag, Pastor. God bless. God bless po ninyo din na, Sister. Og ni Trill Fibida Perino. Good morning. Rakil Pontilia Ayeng, good morning, sis. Matod pa niya, maayong buntag, Pastor. Maayong buntag sa Sister. Og ni Pastor Angelito Iyas, good morning, Pastor Nano. Padayon sa pagpagamit sa Ginoo. Si Brother Pruni Ginguni, good morning. God bless. Sa tanan nga mga kaigsuonan, sa tanan nga magatan-aw, ako manghinaot nga natin nasabtan sa tanan nga mga kaigsuonan nga naa silang tagsa ka panimalay. Mangigsuon ba ni ko ninyo sa pag-ampo at sa pagtapos sa atong isgutan karon? Labing balaan o gamhanan nga Dios, salamat dalaygon kas walay katapusan. Salamat sa imong mga pulong, imong gigamit ang akong baba padalangin ang matag sa Lord. Ang tanan nga nagatan-aw ug tan-aw panini ugad imong panalanginan nga kini dili mo labay kawang ma-apply sa matag usa ka kinabuhi ugad. Lord, salamat sa pambaba imong gigamit. Tanang kadungganan, Father God, imo lamang, wala koy ako. Pinaagi sa imong ngalan in the name of Jesus Christ. Amen. So, invite mo kamo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Pastor GR Swan. Usbon ko, God bless to all. Bye-bye.